Bulawanong adlaw mga ka-PSA. Welcome sa PSA Bulawanong Balita. Ang inyong kasaligan nga sumbanan sa pinakabag-o nga balita o estadistikal nga impormasyon diri sa Davao de Oro. Mabulawanong adlaw mga suking tingpaminaw. Excited na ba mo sa atong mga balita sa Pebrero 2025? Daghang tag-isyong hisgutan gikan sa kalihukan sa 35th Civil Registration Month hangtod sa atong bagong inflation report. Pero syempre, dili usa kita magsugod nga dili magpaila. Ako si Aiza. Og ako si Marjan, og Okay. kini ang PSA Bulawanong Balita. Maghatod kaninyo og kasayuran og statistika nga importante para sa tanan. Marjan, kabantay ka. Nga bugnaw ang simoy sa hangin ni adtong pag-abli sa atong 35th Civil Registration Month. Pero init ang suporta nga atong nanan. Sakto gyud, isugda nato kini sa usa ka mapahinam nga motorcade. Umaniini, gihimo dayon ang opening ceremony nga napuno sa makapadasig nga mga mensahe. Og syempre, wala gyud mawala ang atong CRVS quiz. Grabe ang kompetisyon pero nalingaw ang tanan. Dili lang kay provincial level ang kompetisyon ha. Ang atong top 3 provincial winners sa CRVS quiz maura usab ang top 3 regional winners. Ug ang Davao de Oro mismo ang nirepresentar sa Davao Region sa 5th CRVS National Championship pinaagi ni Sir Jemrel Arcillas sa LCRO Compostela. Grabe ka-inspiring! Hats off sa atong mga winners. Syempre, na-appeal ko ang CRVS 101 training, ang Dissemination Forum sa 2023 Vital Statistics Results, ug ang Vital Statistics Trivia nga naghatag og dungang tribalo sa tanan. Ug dili nato kalimtan ang awarding sa top performing LCROs. Saludo mi sa dedikasyon sa public service sa atong mga municipal civil registrars sa tibuok probinsya kauban ang ilang mga staff. Para sa kasayuran sa tanan, kita ang unang national government agency nga nag-guest sa government works, Katinawan, Katikaran ug Kalambuan sa Davao de Oro. Ang nagrepresentar sa ahensya mao si Statistical Specialist 2 Christine A. Evangelio. Sa maong episode, gipadayag ni SS2 Evangelio ang nagkalain-laing serbisyo sa PSA, ilabi na sa civil registration services, ang status sa national ID implementation ug ang importansya sa official statistics sa policy making. Isa sa pinakapangutana sa publiko mao ang status sa national ID. Giklaro ni SS2 Evangelio nga padayon ang pagparehistro sa mga national IDs ug pwede na magpa-replace sa mga napapa ang nahulagway sa national ID. I-surrender lamang kini sa opisina sa Davao de Oro. Gihisgutan usab ang mga kasagarang concern sa publiko kabahin sa civil registration, sama sa late registration, correction of entries, o proseso sa pagkuha sa birth, marriage, o death certificates. Gihatagan o pagtagad sa diskusyon ang significance sa datos sa pagpanday sa mga programa sa probinsya ug nasod. Gipasabot kung giunsa pag-utilize sa statistics sa decision making aron mas epesyente ug epektibo ang serbisyo publiko. Usa ka dakong dungog sa PSA nga mao'y unang national agency nga na-feature sa GWorks KKK. Salamat sa Provincial Information Office sa maong oportunidad ug sa tanan nga naminaw sa live stream. Og speaking of exposure, Marjan, nadungog na ba ka sa radyo? Aysa, ikaw pa ako nadungog sa radyo. Niadtong Pebrero 17, live kita sa Wonder Radyo na Bunturan, isyo o komentaryo. Dili na limang radyo guesting, no? Mao gyud. Nalingaw ko sa experience og diskusyon pinaagi sa paghatag og overview sa PSA's core service, sama sa statistical data collection, civil registration, ug national ID system. Gihisgutan usab dito ang mga kasagarang problema sa civil registration, sama sa delayed registration of document correction. Og gihatagan og giya ang mga naminaw kung unsaon pagproseso niini sa local civil registry or LCR. Sunod, si Supervising Statistical Specialist Nova P. Vicente naghatag og insights kabahin sa vital statistics, sama sa birth, death, ug marriage registrations sa probinsya. Gihisgutan usab niya ang umaabot nga Family Income Expenditure Survey o FICE sa Hulyo 2025 na makatabang sa pagpulma sa mga polisiya sa sosyal ug ekonomikanhong aspeto. Gawas pa niana, gipaambit ni SUSS Vicente ang mga hagit sa household data collection ug ang padayon nga pagpaningkamot sa PSA nga magpalambo ang koordinasyon sa mga LGU ug barangay
aron mapalawom ang kasayuran sa publiko kabahin sa mga estadistika. Dili lang kita nag-focus sa mainstream nga populasyon, apan gibisita usab nato ang atong Muslim Filipino communities sa Pantukan ug Nabunturan ni adtong Pebrero 20 ug 25. Mao bitaw nga importante nga masabtan sa tanan kung unsa kahinungdanon ang birth certificate, marriage certificate ug uban pang dokumento sa ilang kinabuhi. Marjan, kabalo ba ka unsa exciting? Libre nga snack sa training. Dili uy! Ang atong capacity building sa 2024 PopSen CBMS Geotagging. Gipahitabo ni adtong Pebrero 24 hangtod 27, gitun-an sa atong mga personnel kung giunsa pagbutang sa eksaktong lokasyon sa mga serbisyo o proyekto sa gobyerno. Oo. Kini makatabang para sigurado og hustom ug epektibo ang paghatag og serbisyo sa katawhan. Grabe ka puno og kasayuran ning atong episode karon, Marjan. No, og dungag ni ana, ang atong inflation report ni adtong Pebrero mikunhod ngadto sa negative 1.2% gikan sa 0.8%. Sakto gyud isa. Gikan sa atong 35th Civil Registration Month celebration, padulong sa G-Works KKK guesting, hangtod sa atong radio advocacy ug community engagements, makita gyud nato kung giunsa sa PSA ang pagpanlimbasog aron mapaabot ang saktong impormasyon sa katawhan. Kung dili lang kana, daghan pa kitang mga kalihukan sa update sa sunod bulan. At tangin ninyo ang among mga sunod nga balita kabahin sa uban pang PSA activities. Busa, mga ka-PSA, ayaw kalimti sa pag-like, share, ug follow sa among official pages both sa Facebook ug YouTube para updated ug pirmi. Daghang salamat sa inyong suporta sa among padayon na paghatod og tinuod o kasaligan nga impormasyon. Sa makausap pa, ako si Marjan. Ako naman si Aisa. Ug kini ang PSA Bulawanong Balita.